Sama sa gilauman, on fire ang San Beda Red Lions sa pagsugod sa Game 2 sa NCAA Season 99 Men's Basketball Finals kontra sa Mapua Cardinals. Labaw sila og napo ka punto sa pagpangu ni Jacob Cortez. Apan paspas nga nakagukod ang Mapua hangtod sa third quarter sa punto silang JC Recto ug Clint Escamis. Apan nisukol og dili papildi ang mindset sa San Beda. Busa sa mga clutch plays ni Jacob Cortez, daog ang San Beda sa score nga 71-65. Tungod niini mahitabo ang Game 3 sa NCAA Season 99 Finals. Samtang napili nga Most Valuable Player o Rookie of the Year si Clint Escamis sa Mapua Cardinals sa NCAA Season 99. Nasulod usab siya sa Mythical 5 kauban ang uban pa nga mga atleta. At ang ima kapuso, Game 3 sa NCAA Season 99 Men's Basketball Finals alas 2 sa hapon karong December 17 live sa GTV ug sa GMA.